na taroy bisitang pari nga murag foreigner og naong, pero kamo din taga San Vicente, kadaghanan ninyo nakaila niya kay dinhi man siya nagdikon og dinhi sad siya naordinahan sa pagkapari, Father Evaristos. Salamat, Padre. Ni bakasyon siya dinhi kadiyot mga pila ka adlaw kay gusto siyang muhigda sa atong kwartos kumbinto kay kadtong balay diha ni Cafe nga sa dakong gugma og pagpaubos, mitugot siya nga atong gubon diha sa ni siya gaistar atong balaya. Ambot ka karon og sa iyang paghigda didto lipay baka ni siya. So kini mga igsoon nga mga panghitabo sa tong kinabuhi sa maanang gikan sa pagkaseminarista karon na pari na sama nako sama ni Father Evaristos, karon usa na siya ka spiritual director sa ilasang seminaryo sa MLCC. Usa na siya ka timailhan nga nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, ang buhat sa paghimo sa mga tao nga mahimong mga anak sa Dios. Buhat kini sa Espiritu Santo. Munang si Juan nagbunyag siya sa tubig para pag wagtang sa sala, pero wa siya magbunyag sa Espiritu Santo nga maoy makapahimo natong anak sa Dios. Ang mobunyag ra ana maurasad ang tinuod nga anak sa Dios nga mao si Hesus. Sa ngalan ni Hesus, lingay mong tupad ing na nahibaw kang anak ka sa Dios. Anong mura magnakalitan ang uban? Wa mo kay baw nga kitang tanan labi natang mga binunyagan anak nata sa Dios, pero practically ang tanang tao giisip na sa Ginoo nga iyang anak. Doon nalay mga anak nga muila sa iyang amahan, naa say mga anak nga dili muila siyang amahan o inahan. Hain man mo nabilong naamos ni ila sa amahan o wa mo ila. Kinsa dinhi ang moingon, Pader, ako niilagyo ko nga anak ko sa Dios amahan, tasang kamo. Ang di mo isa, iya siyawa. Ha? Nakaroon unsa may timailhan nga kita miila nga anak sa Dios. May kaayong pagka-discuss ni San Juan sa atong unang pagbasa. Unsa may iyang giingon diri? Nasayod kamo nga si Jesus, si Kristo matarong, busaangay ninyong hibaluan nga ang tanan nga nagbuhat sa matarong anak sa Dios. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na matarong imong gibuhat gahapon. Naghapon ba matarong imong gibuhat? Kanang magsigig yaw-yaw ang ginikanan sa anak, matarong iyang gibuhat? Kanang bana nga mangabit, matarong iyang gibuhat? Kanang asawa nga masuko sa banang nangabit, matarong iyang gibuhat? Di gyapon. Kanang magsigig palit og slat, matarong iyang gibuhat? Aksuga nyog tingog ka. Kanang pari nga di gyud mohonong og pamaligyag slat, matarong iyang gibuhat? Ayo. Kanang dili mo palit og slat, sige lag paminaw, matarong iyang gibuhat? Mga igsoon, daghan nato nga magsigig simba, magsigi og sangpit sa ngalan ni Hesus, magsigig pangayo og mga kaayuhan gikan ni Hesus, magsigi paganig kanta ng Come Holy Spirit, I need you. Sa panang sumpay na, Come Holy Spirit, I pray.
maghimo pa og mga prayer service, maghimo pagyod og tagaan pagyugasa aning gift of tongue, pero nagbuhat og dili matarong. Mamakak lang yapon, manglibak lang yapon, sige lang yapon, pangaway anang wa mo bayad sa utang, pila na katuig, wa gyud tinggi ang iyang silingan, apil ng iyang mga kaliwat, na pagani usahay, wa tinggi ang iyagyong igsuon. Pero siging simba, siging usahay pagani, mo donate pagay din ni simbahan, kusog pa kayong muhatag og donisyon, pero dili gani mulingi sa iyang kontra kuno, kontra sa politika, kontra sa business, kontra sa ilang pamilya. Mao ni ang subo kayong realidad karon sa kalibutan mo na pinaagi sa atong buhat og mga pulong, i-renew nato karon bagong tuig man, mo renew ta sa atong pagkaanak sa Dios, pagkaanak ni Maria. Mao nang doon natin debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Kay kada Biyernes, unang Biyernes sa buwan, at least ba, kada unang Biyernes sa buwan, ma-check na to atong heart. Liwat pa ba sa Heart of Jesus? Hindi ko no, lingi ako no imong tupad. Yung na, pariha mo heart ni Jesus. Napopariha ra. Kanang sibo-sibo ra. Ang nakalahi lang kay ang heart ni Jesus, wag gito'y mansa. Parehas to sa heart ni Mary. Mo nang natay alliance of two hearts. Pero ang ato, daghan kayong buling. Daghan kayong buling. Mo na, nga niingon sa si San Juan dire, ang nakasala, naglapas sa balaod sa Dios. Kay ang nagpakasala, mauman ang paglapas sa balaod. Mianhi si Kristo aron pagpasaylo sa atong mga sala, og siya walay sala. So ang ato ding buhaton aron maliwat ta sa kasing-kasing ni Jesus, mangayo tagpasaylo. Atong palimpyuhan ang atong kasing-kasing. So ang ato rong kalimpyo dili na tungod kay wa ta kaagi og hugaw sa sala. Ang atong kalimpyo naa sa pangayog pasaylo og sa paghatag og pasaylo. Sa atong political arena karon, mao na ilang analysis, aligri ko ning 2025 kay mag midterm election, na asang impeachment, niya ang rally, nato mga igsuon nga naa sa Iglesia ni Cristo, nagplano na nga maghimog dako kay rally, ambot madayon ba na, karong January 13, duha ka Lunes gikan karon, tungod kay mangilabot sila sa mga issues katilingban nga politikanhon, dili tungod kay moapil tingali sila sa politika, kundi ilang ipadangat kay mga lumulupyo man sad sila sa Pilipinas. Kita mga lumulupyo man ta, we are citizens, dual citizenship maning ato, citizens of God and citizens of the Philippines. Mo nang doon natay katungod nga mo pagawas pod sa atong mga gitawag nato gibati o na katunan o na pamalandungan, mo na magrally ang Iglesia ni Cristo o ang ubang mga sectors tungod kay doon na sad sila'y gustong ipadangat. Ang nindot unta nga buhaton taning tanan, election, impeachment, unsa pa na diha, rally, sa ngalan ni Jesus. Pasabot, ang atong kontrahon, dili ang tao, kung dili ang sala. Mao gina importante kayo, kay magsigitag kontra sa tao, basin og ang atong gihigugma ang sala na. Mo na si Jesus, ang iyang gibuhat, hasta sad si Maria, practically ang tanang mga santos, kontra nila ang sala. Pero love kay nila ang makasasala.
Duwa gid sila makasasala. Mo lagi na nga ni anhi si Jesus aron pagpasaylos mga sala. Nya unsaon nimo pagpasaylo ang mga sala kung di nimo higugmaon ang nakasala? Mabda nang uban moingon ako Father, anda man jud ko mo pasaylo niya pero dili pa ko ready. May kay imos-mos ang now. Ganon sa ka mahimong ready. Unya nagdi nakasakitan. Unya nagdili nakabugatan. Di na maoy. Si Kristo nagbitay sa krus. Sakit ka ito. Bugat pagyud ka ito kay so na kay nagbitay siya sa cross. Pero unsa may una niyang gilitok sa dihang pito na lang kapulong ang iyang yung mahimo kay perti na niyang luyaha, hapit na siya mamatay kanang 7 palabras. Unsa may first gyud niyang gilitok? Bawo mo. Sa mo'y paminaw 7 palabras sige lang mo kaog binignit. May ruway trabaho nga untag binignit na laka o binignit na taas ng sugar. Kuan ang unang gilitok ni Kristo, amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kada unta higayon nga atubangon tag makasasala kana gid untay una natong litukon aron magkasinabtanay ta. Dunay mga accusation nga ang impeachment biased. Kay nagsigirag tan-aw sa apan sa usa ka tawo, wa sa tan-awa ang puparihag apan nga tuwa sa laing tao. Tuwa sa laing leader. Kay ngano man matud pa sa accusation nila sa atong mga analyst biased. Unsa man ang biased? Kanang biases gisintro na nimo sa tao kay kun ang plunder o ang sana pagbudhi sa pagsalig sa nasod maoy hinungdan nga i-impeach ang usa ka opisyal. Atong tan-awon ang tanang opisyal gikas presidente hangtod nga ri sa ubos nga impeachable. Tanaw na to, wa ba sila'y kalapasan? Kay maura man ang lapasa. Di ba? Nya, wa day laing opisyal da nga impeachable. Nga nagbudhi sa atong nasod. Kana ra gid ang usa. Mao na kay nakasintro man tas makasasala dili sa sala. Kana sang misuse of ila kuno dihang mga funds nga giintras nga milyon bilyon pagid ng ilang mga kwartang gikuptan perti na noong hapit na tawa na kwarta sa atong nasod mangutang na ta yun ang kana mangutang tag pila to hapit mo 3 trillion para lang ang atong budget nga 6.3 kuno kapin nga trillion para karong tuiga makumpleto mangutang tag trillion. Nya ang atong utang karon kuno ngadto sa laing-laing mga nasod niabot na amot og total ba na o masa kumo check og apil bang local loans na to ana nanas mga 16 trillion kabayad pa katana. So ay kuno niyo divide by 16 trillion pesos divided by 120 million katao. Apil na ng mga bagong na tao, mga 120 million man ta ka Filipinos. I-divide ko no ang 16 trillion by 120 million. Og mauli na mo sa inyo, so ay nag-divide. Pilay utang sa kada Pilipino nga gipasan tungod anang 16 trillion nga utang. Okay. Hasta nang imong anak nga napas imong tiyan, ato na lang ang assignan og utang kay inigawas ana, muhilak na, moingon na siya, utang! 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 Ana, madili na uhaw. Amo na uhaw mo karon na ikos bata mo na patutuyon dayos mama. Karon moingon na utang.
high school pa ko sa una, 1980s. Giingnan ako sa mga professor na mo sa social studies, maingon ang kada Pilipino karon luoy kay ta, kada Pilipino naanay gipato nga 5,000 nga utang, 5,000 pesos nga utang. High school pa ko ato. Abi na kog nabayra na to. Karon hapit na ko matay, tiwasono na ko, nidako man noon. Sa to pa wag ito bayari. Nidako man. Oh. Pila man ang trilyon be, kanang trilyon pila man na ka kanang zero. Ang milyon onom ka zero, ang bilyon siyam ka zero, ang trilyon 12 ka zero. Anya kay unom ka zero man to katong milyon 120, atong kwaon ang unom, kwaan og unom ang 12, unom na lang ka zero, mahimong 16 million. 16 million divided by 120. Anaon ta lang pagkwenta. Nya na pa magiusa ka zero, kwaon na nimong zerong usa, pila na? Mahimo na lang tong kuag usa, mahimo na lang 1.6 or 1,600,000 divided by 12. Ang ana. So 16 divided by 12, 1 niya 12 napay 4 niya napag 40, mga 36, 3, naas mga 120,000 kada tao. Bugo mo ko ng math, pero mo ni akong nakuha na mo, tanawa lang ninyo. Sa una, 1980s, ang akong utang, ang akong share sa utang sa Pilipinas, mga 5,000. Karon mga 120 na. Bisag 100,000 lang. Kabayad pa katana. Nalingi ay mong tupad, nawa kay personal nga utang. Ina imong tupad ba? Nahurot na nimog bayad imong personal nga utang. Naapagitay personal nga utang. Kita ba natay personal nga utang? Kanya mo, ambit pagitag mga labing minus 100,000 sa utang sa atong nasod. Uy, mga leaders sa nasod nga Pilipinhon, huna-hunain taon, pila ka tuig ikan karon, di ka ni mo increase na sad ang among share sa utang. Nya makautang mangitaan kay wala may subsidy ang PhilHealth karong tuiga. Nya di man ta kasaad nga di ta masakit. Ni ari nako diri, Father, tabangi ko kay wa gyud ko ikapa-ospital nako kanang ngadto sa kuan. Akong itudluan sa ato mga ahensya sa gobyerno, Father, nahurot na namog libot. 5,000 ra gyud among nasiguro kay wa na kunoy budget. 5,000 la ilang nasiguro. Nya papundohon sila sa doktor kay operahanan man, papundohon sila mga naas mga 60 to 70,000. Pobre naningkamot nga mabuhi paunta magpaopera. Nya ninganhi sad nato minus kay tarong kolekta. Kay naniguro mo sa mga tao inigsimba nga para ba tao ni pliti para nigamay sad ang ihog sa kolekta. Muna decrease tanan. Mangandoy ta. Unsa may makapasulbad ani, dili ang atong panag-away, dili ang pagsigig tinulisukay isip mga politicians o mga kaning gitawag o mga followers sa mga politicians, kung dili musunod ta ni Hesus, musunod ta sa gugma ni Hesus, musunod ta sa pagkamapasayloon ni Hesus, sa pagkamanluluwas ni Hesus. Maglinuwasay ta sa usag-usa, dili ang atong kaugalingon ang atong luwason, kung dili ang atong isig ka Pilipino. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na sugod karon
sabat nako inasugod karon mo volunteer ko luwason tika. Ana ha, luwason tika. Ana.